Ubon, ikaw nagpalit ani? Ha? Ikaw nagpalit? Utumbag mo yung bata ko eh. Ikaw ba, hubuan na ba? Piktan na karon. Oy, nara de pastor nga mana patron? Testing pastor. Lagi cukup mo? Neki makan es krim yummy. Lucara. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Huy, stoy. Wala kilati anay mo hang isuot. Unsa naman taong kang bata ka eh? Usa ka oy. Ngalabot man ka, mo ko nang ngalabot nimo. Ah, mutubag na jud oh. Pag-inis og lalaki ba? Na, damaka ni mong purma eh. Ikaw pastor ba? Wala ra ba ta kagilabtan? Wala man ngalabot mo ka sa kuha. TikTok ra mo diri. TikTok. Hubuan na. Dahil ka tanaw na mong suot ba? Ubon, ikaw nagpalit ani? Ha? Ikaw nagpalit? Mutubag mo yung kang bata ka eh. Ikaw ba, hubuan na ba? Piktan na karon. Oy, nara de pastor nga mana patron? Testing pastor. Tapate ka be. Oh. Tapate ka be. Sige pastor be. Sige pastor be. Dugay na juga mo lagot bata ka ba? Jagi juga mo? Ani, lain na yung pastor. Malitik mangga. Mama ko lang ilabot yun mo. Bantay na itong ate ang kuya. Uy, timing. Kaya na si Papa. Bantay lang yung ang Papa ron. Ay, so, ubusan ako Andres. Para din ko may balan niya. Bayot ko. Kani. Kaya basta masakpa ko ni Papa. Mapunalan pa yun ako. May noon. Ha! Ya! Ha! Bantay na yung ang pastura ka. Ay, mayo dito kiwan duty ron. Alak na ron. Kasi duty nga adlaw sa bando man ron, ting-inom man ron. Kanina rin yung paabot no, kay mag-inom ta ron. Pa, ya, binuhangan ko ni pastor mo. Pastor man daw to, pero ano, magkuha man siya sa kuha. Binuhangan ko niya. Unsa? Gamay-gamay mo gibunawan pastor. Bagong ko na ron ba? Oo ba, pastor man daw na siya, pero ano, malapat pa na siya. Pre, sabay meron pre. Patilawan na to pastor ron. Itawid pre, kay daganan na nasukuha ng pastor ba? Kini, kulating dito si pastor ba? Oh ya, may pala. 2025 na angin na kita magbinutan busa. Tuuwi ako sa kapastor. Way lain makaluwas kundi ako lang busa tuuwi ako. Ka 2025 na ron. Asa man na? Dito ba? Diretso dito ba? Kaya dito. No, kaya ko latahan juga ng pastor meron. Sige nga, kuha sa kuha, pangilabot ha. Ako nang ilabot din mo. Kana, kulatahan na ninyo si pastor. Kaya niya ako mobile kaninyo. Ikaw ba nagsaling ka dako ka patulan ko mangod. Say mangod. Gana yung reklamo sa pagkatik-atik ka pastor ba? Jit, binitig yun na Jit, patilawon yun na nako ron. Kasi atraso na ko ninyo. Yung kisang buka. Kinsa ko? Ako to ang amahan sa bata nga gilabtan mo gani ha. Galas ka itong bata ito nagpalaban magkuya o gamahan.